mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Ah, sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, nako'y hatag nimo. Maayong pagpaminaw Unsa man sa ang ihatag na Let's kumigo? Pinoy. Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus tus. Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agta nga usara mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butang nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mapabata, uutan nga bata. Higanti akong kaluha. Sulaig higayon, midaog na sab kita sa pagpakigsangka sa atong mga kaaway. Mabuhi ang hari! Mabuhi ang hari! Mabuhi ang gingarian ni Haring Bilhor! Mabuhi! Mubiya na sab ka? Helena, dili mahimong musibog kami sa maong away. Di ko makatugot nga ilugo nila ang atong gingharian. Andam na nga atong mga ginsakupan, manggikan na kami. Wa ka lang masayod sa akong kabalakang bation. Matagpaingon nimo nga makigsangka ka sa mga kaaway. Salig sa imong mahal nga hari, Reyna Helena, iampo ang akong kaluwasan. Ingon man, ang atong ginsakupan. Sa kanunay, mahal kong hari, pag-amping, Ikaw sad, amping ka dinhi. magpaabot ko sa imong pagbalik. Oh, mahal kong Reyna. Baylan, kamo ni bahala sa inyong mahal nga Reyna. Oh, mahal nga hari. Ikatulo na karon kaadlaw baylana. Panwa pag yun mabalik ang mahal nga hari. Nabalaka na kaayo ko. Nakasabot ko sa kabalaka nga imong gibati, mahal nga Rayna. Ug aron mahupay ang imong kabalaka, tawgon ko ang balaang agila. Magpakisayod kita sa lakaw nila ni Haring Rakas. O sige, baylana. Karon dayon, mahal nga Rayna. Balaang agila, nagkinahanglan kami kanimo. Karon dayon. Alian na siya, mahal nga Rayna. Aras, salamat gani aka na. Alang sa pagserbisyo ko kaninyo, mahal nga Reyna! Unsay ako ikalagad? Kumusta ang kahimtang sa mahal nga hari? Kauban ang ginsakupan? Padayon pagpapakig-away, mahal nga Reyna! Oh, mahal nga bathala. Ah, unsa man, buhi pa ba ang mahal nga hari? Oh, mahal nga Reyna! Isog og kusgan ang mahal nga hari! Siya ang pinakamaayo sa tanan kung pagpakigsangka na hisgutan. Busa, wag tangang imong kabalaka, mahal nga Reyna! Aras, ubani siya kunhain man sila karong dapita. Bantayi sila, giyahi sila. Matungan, baylan! Og balitai dayon kami, Aras. Matungan, baylan! Sige, makabiya ka na. Daghang salamat. Way sabayan! At doon ko na ang hari! Ang mangyari ang iputeriya! What? Sagol! Hapit mangyari! Salamat! Aras. Aras, unsay balita? Milampaw sa sab sila! Midaog na sab kita! Nandong sa atong mga kaaway! Salamat, mahal nga bathala. Daghang salamat sa pagpagaan mo sa akong dughan, Aras. Kanusa sila mamauli din sa gingharian, Aras? Paabutan na nato ang ilang pag-abot, baylan! Basta ang sigurado, mao nga luwas na sila! Lina, akong Reyna. Rakas, mahal ko, hari. Ania ka na. Gimingaw na ko nimo. Rakas. Elena. Elena. Buntag naman di ay. Rakas, hain ka. Rakas, hain man di siya. Wa naman di sa lawak. Basin utua sa may terasa. Nagkape. Rakas! Nagkape din sa may terasa? Rakas? Oh, wa man siya dinhi. Ha? Wa pa man sila mabalik, mahal kong Reyna. Say buti may pasabot, baylan. Wa pa mauli din sa gingharian ng mahal nga hari, ingon man ang iyang ginsakupan. Oh, unsa? Mahal nga Reyna, unsa nahitabo nimo? Nganong ingon og sa wa ka mahimutang? Makita ko sa imong mga mata nga ingon og sa duna kay gikabalak-an. Kun mao, kinsa kadtong Unsa, mahal nga Reyna? Baylan. Baylan, nakasa ko. Nakasa ko. Unsay buot nimong ipasabot, mahal nga Reyna? Nakasa ko sa kumbana. Nakasa ko sa mahal nga hari. Ha? Wa ko makasabot, mahal nga Reyna. Unsay nakasa ka sa mahal nga hari? Dunay nahitabo kagabi, Baylan. Dunay lalaki nga misud sa akong kwarto. Elena. Akong Reyna. Rakas, mahal ko hari. Ania ka na. Gimingaw na kay ko nimo. Rakas. Elena. Kinuo ko. Nakahimo ka, ana, mahal nga Reyna. Dili ko tuyo ang buhaton ko kato, Baylan. Nagtuo ko nga si Rakas ang mitupad ka nako sa paghigda. Militok siya sa akong pangan. Apan, mahal nga Reyna, wa pa maabot si Haring Rakas. Wa siya dinhi. Kun mao, kinsa ka tumaong lalaki nga misud sa akong lawak? Og, og, Og doon na ba'y nahitabo ka ninyo, mahal nga Reyna? Wa na ko tuyo, ah. Pasaylo ako. Nagtuo ko nga siya si Rakas. Susama sila og lawas, mga pukton, ug ingon man, mga ngabil nga mihaw ka nako. Kinuo ko, mahal nga Reyna Helena. Nakikilawas ka sa dili nimo kapika sa kinabuhi. Dili ang mahal nga hari ang nakikilawas ka nimo. Laing lalaki. Kadako sa sagay mong nahimo, Reyna Helena. Pasaylo ako, Rakas. Nagtuo ko nga ikaw kadto ang maong lalaki. Sayon ka yun! Nga naa ako sa layo! Nakigsangkas ng mga kaaway! Aron protektahan ang atong gingharian nga dili na mailog gikan kanato. Gisugal ko ang akong kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Apan ikaw usab dinhi. Nagduwa kag kayo. Nakighilawas ka sa laing lalaki. Nagpakasa ka! Asa na! Pasaylo ako, Rakas! Dili ko tuyo nga magpakasa! Dili tuyo! Dihang nakighilawas ka sa maong lalaki, usa na kadto ka tinuyuan, Helena. Tungod kay sayod ka, nga wa pa ko maulit dinhi sa atong gingharian. Nagtuo ko na uli ka na, Rakas, di anang tungang gabi eh. Ug nagtuo ko nga ikaw. kamo og bayhon. Ang tanan. Mura kini og ikaw gyud. Bakakon! Palusot na lang ka na mong ipalulti karon. Layas! Rakas! Layas karon dayon dinhi sa kong gingharian. Og ayaw na pagkita nako. Ayaw kinigbuhatan ako, Rakas. Maluoy ka. Paminawa na ko. Maluoy ka. Wala ko'y angay papaminaw ni mo, Helena. Baylan! Palayasa kining traidor! Baylan, paminawa una ko ninyo. Nasayod ko nga kamo mga babaylan. Doon na kamoy kahibaw sa pagsuta kung unsa gayon ang matuod. Kung unsa gyud ang anias akong kasing-kasing. Muhangyo ko ninyo. Sutaa anias akong kasing-kasing kung nagsulti ba gyud ko sa matuod. Mahal nga Reyna. Maluoy ka mo na ako. Dili na ko tuyo nga magbinuang sa akong mahal nga hari. Dili. Mga kababaylan, unsa man? Hatagan nato siya kahigayunan, Baylan. O, Baylan, atong suwayan sa pagsuta kung nagsulti ba sa tinuod ang mahal nga rayna. Kay dili nato ikalimod. Siya ang atong rayna. Ug nasayod kita nga tarong og buutan siya. Husto ang ako mga kauban, mahal nga Reyna. Angay kang hatagan namo sa imong hangyo. Hatagan og kahigayunan. Sa dili pa namo tumanon ang mando kanamo sa mahal nga hari. Buhaton una namo ang ritual alang sa imong gihangyo. Daghang salamat. Daghang salamat kaninyo tanan. Ororo lolo. Mahal nga Reyna. Unsa iyo nasuta, Baylan? Nasuta namo nga nagsulti ka sa matuod. Salamat. Daghan kayong salamat. Ang maong lalaki usa ka engkanto. Dako kini nga linalang. Usa siya ka higante. Higante. Apan susama ra siya gidak-on sa hari, Baylan. Susama sa iyang bayhon. Aduna sila'y kaantigo nga musunod sa kabayhon sa tao, mahal nga Rayna. Ug mao ka na ang iyang gibuhat. Iyang gisunod ang bayhon sa mahal nga hari, aron nga madakan iya, ug mutubay ka sa pagpakighilawas kaniya. Ginoo ko. Ug ang makapasubo kaayo nga palandungon nga. Nga unsa, Baylan? Nakatisok gayud siya siyang binhi diha sa imong sabakan. Unsa? Dili, dili kini tinuod. Ug ani apa, angay kag masayod nga anaa na usab diha sa imong sabakan ang anak sa mahal nga hari. Unsa? Natisok ng daan sa mahal nga hari ang iyang binhi diha sa imong sabakan, dihang gihilabtan ka sa usa ka higanting engkanto. Ginoo ko, Baylan. Unsa kini pagkahitaboa? Nganong nahitabo man kini kanako? Ayaw palabi sa imong gibati, mahal nga Rayna. Makadaot ka na kanimo. Duha ka binhi ang madaot diha sa imong sabakan, mahal nga Rayna. Gusto na, mahal nga Rayna. Dili ko gusto ang anak sa engkanto. Salbahe siya! Salbahe siya! Gusto ko makuha kini iyang anak. Dili ko anit! Mahal nga Rayna. Ayaw kalimot duha ka binhi ka nang naa sa imong sabakan, mahal nga Rayna. Ang anak sa hari ug ang anak sa higanting engkanto. Usaray dili nimo madawat ana. Pero sa imong gibuhat maangin ang anak ninyo ni Haring Rakas. Baylan! Nganong gibalik ko dili ka ng traidor kong asawa? Limbungan! Ngano, Baylan? Mahal nga hari, nasuta na mong mga kababaylan nga nagsulti sa tinuod ang mahal nga Rayna. Unsay buot mo ipasabot, Baylan? Paminaw, mahal nga hari, mauni ang nahitabo. Mao ba? Mao ka na ang tinuod, Rakas. Wa ko maglimbong nimo. Huwag ko magbinuang sa atong kaminyoon, sa akong pagkaasawa. Tuoy ko. Ang kababaylan ang magmatuod nimo ni Ana. Kung mao, sige, dawaton ko siya tungod og alang sa akong anak. Apan, adto siya papuya sa imong lawak, baylan. Apan, Haring Rakas. Ayaw ko supaka, baylan. Sige na, dad-a siya didto sa imong lawak. Adto siya hangtod nga manganak siya. Ug kung moabot ang adlaw sa iyang pagpanganak, ilabay ka ng anak sa salbahis. Sa giingon ninyong engkanto nga nangaha sa pagpasipa sa akong asawa. Haring Rakas! Imo kong gipatawag, mahal nga hari. Kumusta, Selena? Hapit na ang adlaw sa iyang pagpanganak, mahal nga hari. Ayaw kalimot sa kong gitugon kanimo, baylan. Ilabay ang bata sa salbahis nga engkanto. Og ang akong anak, dad-a siya dili kanako. Matuman, mahal nga hari. Og mamahimo na bang mubalik sa inyong lawak ang mahal nga rayna? Dili mahimo, baylan. Panmahal nga hari, kinsa may buatiman sa bata, sa prinsipe? Kinsa, mahal nga hari? Sige pa, utong pa, mahal nga rayna. Naana ang o, miguho na. Ah. Usa ka himsog ka batang lalaki ang imong anak, mahal nga rayna. Pagkako sa akong anak, baylan. Ni Rayna, Helena. Anak ko, mahal kayo ta ka. Baylan! Gawas ang bata! Nagpaabot ang manghari. Mahal nga rayna. Pasensya na ka. Unya na, baylan. Ayaw na ipalayo ang akong anak. Gusto pa ko mugakos niya. Oh. Anak ko. Baylan, ang bata. Oo. Ni, ana. Ako nag-ihatod sa mahal nga hari. Abi, ako ni Mato. Ano ba siguro? Oo. Anak ko! Baylan ang akong anak! Tinuod na. Pero pasensya ka na, mahal nga Rayna. Ako'y gahom aron sa pagsupak sa mahal nga hari. Mahal nga, Rayna. Nisakit ang akong tiyan. Mauna ka na ang iyang kaluha, Rayna Helena. Sige. Utong, mahal nga Rayna. Sige pa, mahal nga Rayna. Utong pa. Ginoo. Ginoo ko. Kadako nga pagkabata. O kadagani ang balihibo. Ito nga balihibo. Baylan. Og usara iyang mata. Unsa? Apan ganong wa kini maglihok. Wa mo hilak. Patay na ba siya? Shh, uy, hilom na. Hilom na. Shh, hilom na. Baylan, nga na ba di mo mahilom ka ng bata? Ay, nangita kini siya sa gata sa iyang inahan, mahal nga hari. Mahal nga hari, maluoy ka sa bata. Maluoy ka sa imong anak. Mahimo bang dadon ko siya sa iyang inahan aron makatutoy? Muhangyo ako kanimo, mahal nga hari. Alang na lang sa imong anak. Kaluoy sa akong anak. Gigutom in taon kaayo siya. Puwerte in taon niyang nakatutoy, mahal nga Rayna. May gani kay nadag yun sa akong hangyo ang mahal nga hari. Kay kung dili, mamatay sa gutom ang inyong anak. Kung ipaswabi niya ang iyang garbo. Daghang salamat sa imong tabang, Bailan. Karon na ang adlaw sa pagbunyag sa inyong anak, mahal nga hari. Ug mahal nga rayna, kun mahimo, ipasunod sa imong pangan ang iyang ngan, mahal nga hari. Siya si Benhur Rakas. Oh, ang bala ang agila. Naa siya. Buot ipasapot uyon sa maong pangan ang balaang agila. Mabuhi ang Prinsipe Benhur Rakas! Mabuhi! Mabuhi ang akong anak! Mabuhi si Prinsipe Benhur Rakas! Mabuhi! Anak ko, kasakit sa kong kahimtang. Igo na lang ko sa paglili kanimo dinhi sa layong bahin. Gibunyakan ka nga, wa ko sa imong kiliran. Pasaylo ako, anak. Kaluoy ni mo, mahal nga Reyna. Huot kay nga akong dugan. Sakit kaayo. Sana, mahal nga Reyna, manood na kita sa kwarto. Kay tingaling makita ta dinhi. Ano na unya'y makasumbong sa mahal nga hari nga gipagawas ka sa lawak. Sana, mahal nga Reyna. Paspas kaayog ng labay ang panahon. Napo, nakatuig ang milabay nga atong gitaguan dinhi si Gonggong Tarika. O, baylan, napo na usab katuig nga atong gilimbugan ang mahal nga hari ug ang mahal nga rayna. Ngano? Gibasulan mo ba nga atong gibuhat nga pagtago ni Gonggong Tarika? Oh, baylan, wa ko magpasol. Apan anaak anak ko ang kabalaka. Kuno sa buhaton nila kanato sa panahon nga mahibaw-an nila ang atong gibuhat. Tarika, andam kong manubag ug andam kong mudawat sa silot kung aduna man. Tungod kay nahibaw ko nga husto ang atong gibuhat. Bukat to ang angay natong buhaton ug dili ko kadto pagabasulan. Husto ka, baylan. Tungod kay buutan ug matinahuron si Kungkong. Gonggong! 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 Maayong adlaw, Nana Baylan! Maayong adlaw, anak Gonggong! Nana Tarika! Maayong adlaw, Gonggong! Gimingaw ko ninyo. Mas gimingaw minimo, anak. Gimingaw minimo, anak. Ah, gutom ko, nana. Ah, dili mabalaka. Nami daghang nga pagkaon, mga prutas, imo ning tanan. Oh, ho, ho, ho. No, ho, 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 ho. Salamat, Nana Baylan! Nana Tarika! Buutan nga bata! Ang buutan nga bata, pinangga ni Nana Tarika. Ang buutan nga bata, pinangga pod ni Nana Baylan. Oy, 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 Gonggong! Oy! Husto una nang ambak-ambak nimo kay dagko kay kag tunog. Sige na, kaon una. Sige na. Miss, ay, bangag sa ilong. Pasaylo ako, Nana. Buutan man, Gonggong. Unong nambag. Gonggong, kaon ako. Oo, sige na, sige na. Kaon na, Gonggong. Aon. Oy, oy. Lamig Hinay lang. Kaon ha, kay napay naapay daghan, daghan ha. Aon. Lami. Lami kayo, Nana. Diin ka mugikan, Baylan. Ay, namalit mi og prutas og utanon, mahal nga Rayna. Mao ka na, mahal nga Rayna. Nganong kamo man ang namalit, naa may gisanguna ni Ana. Ah, gusto lang mi nga naami mga prutas dinhi sud sa lawak, mahal nga Rayna. Labi na nga ani ka dinhi, di ka na kinahanglan nga mugawas. Kay dili magyud ko pwede nga mugawas. Gidid-an ko sa mahal nga hari, dili ba? Ay, mahal nga Rayna, pasensya ka na. Dili ka na ang ngayang mangayong pasensya, baylan. Hako kining sa. Pero nag-antos ka, mahal nga Rayna. Andam ko mag-antos alang sa akong anak, tari ka. Dili ko siya bihaan, ug labaw sa tanan. Wa ko kawagtangi sa paglaom nga pasayloon ko sa mahal nga hari. Ug iya kong dawhaton pagbalik. Mahal nga Rayna. Tabangi ko ninyo, baylan. Tari ka. Ani ara kami kanunay, mahal nga Rayna. Dili ka namo pasagdan. Binhor, asa ka? Madto ko sa mahal nga Rayna. Dili pwede. Pero dako nako, dili ka na makapugong nako ama. Adto na ko si ina. Ayaw pagmagahi si mong o, Binhor. Akong inahan ang mahal nga Rayna. Doon ako'y katungod nga makikuban niya, mahal nga hari. Pasaylo ako. Binhor! Binhor! Binhor, anak. Salamat sa imong pag-anhi. Kung sao na magtago-tago ko sa pag-anhin nimo, ina, karon dili na. Buot mo bang ipasapot nga nasayod na ang imong amahang hari sa imo karong pag-anhi kanako? O ina, iya kong gibabagan nga moanhin nimo. Apan misupa ko. Dili ko mosugot na hangtod sa hangtod nga iya kong pugan sa pagpakigkita nimo, ina. Dako na ko. Doon ako'y katungod. Mahal ka tika. Apan anak, dili maayo nga mosupa ka sa imong amahang hari. Ang pagpakikita lang nimo ang akong gisupak, ina. Ug alang nako, dili kini dakong sa tungod kay inahan tika. Ug doon ako'y katungod sa pagpakikita sa akong inahan. Nga dili unta angay niya nga prisuhon dinhi sa lawak sa mga babaylan. Hangtod karon, wa gyud ko nimo sultihi kung unsay hinungdan nga iya man kini gibuhat nimo. Ina ngano? Binhor. Unsa man gihinungdan nga iya ka man gipriso dinhi sa lawak sa kababaylan? Ug unsay hinungdan nga gusto ka niyang ipalayo nako? Dili pa karon ang hustong panahon nga mahibaw ka, anak. Apan kanusa pa, ina? Baylan? Prinsipe Benhur? Baylan, sultihi ko sa rason ngano nagpriso ang akong inahan dinhi. Dugay na ko sige pangutana ninyo, ana. Apan wa ko niyo sultihi. Karon gahingkon nako. Gusto na ko masayod sa matuod. Sultihi ko, Baylan. Prinsipe Benhur. Oh. O aras. Naibaw na gid ka. Nga mao kini ang dapit nga akong daganan kung laayon ko. O gusto ko nga makapahuway. Labi na kung masulubon ko. Naibaw ko nasayod ka. Kung unsay nasa kong kasing-kasing higalang aras. Naibaw ko nga nasayod ka. Kung unsay nakahasol karon sa kong hunahuna. Ha? Sundon ti ka? Asa man ta? Huwat ako higalang aras! Niyan ako higalang aras. Mahimo bang mopadul ka nako? Ganon niya ako nimo dinhi dada, higalang aras. Ngano, sultihi ko higalang aras. Nganong imo kong gidadi ni Dapita? Oras na! Nga mahibaw kas dugay na gitaguan bahin sa mong pagkatao! Prinsipe Binhor! Gitaguan? Unsay buot mo ipasabot higalang aras? Prinsipe Binhor! Doon na kay kaluha! Kaluha? Ako dunay kaluha. Mao ka na! Higalang Binhor! Mao ba? Kung tinuod ka na imong gisulti, hain siya. Nganong wala ko siya makita og gikauban? Paminaw! Higalang Prinsipe Binhor! Suginlan ko ikaw! Sa nahitabo! Tarika, anhi lang nato ilabay kining bataa. Layo na kining dapita gikan sa palasyo. Dili na kini makita pa sa mahal nga hari ug sa iyang mga ginsakupan. Kaluoy sa bata. Ngano kang patay naman siya nga gianak sa mahal nga Rayna. Samtang ang usa nga anak sa hari. Buhi man. Apan kining anak sa higanting engkanto, patay na. Di ko makatubag nimo anak Tarika. Niya, ako nang ilabay kining anak sa higanting engkanto dinhi sa pangpang. Ah. Ah. Nihilak ang bata. Nihilak ang bata? Tarika, Tarika, nihilak ang bata. Buhi siya. Kay pulungan. Nabuhi ang bata. Buti pa sa put ka, dili siya magpalabay, Tarika. Gusto siyang magpakabuhi. Oo, Baylan. Mao'y sugo sa mahal nga hari. Nga ipalabay siya, Baylan. Dili mahimong ilabay ta siya, Tarika. Dako siyang buhi. Dakong saha ni Bathala kung ato siyang ilabay. Kinabuhi ang atong gipasipad-an kung ato ka ng buhaton, Tarika. Oo siya atong buhaton, Baylan. Buhion ta siya. Unsa? Apan unsaon? Taguan ta siya, Tarika. Ug ato siyang buhion. Padakon. Ug tudluan sa maayong gawi o pamatasan. Sama sa usa ka tawo. Oh, sila si Baylan og Tarika ang nagtago sa akong kaluha. Oh, mao ka na! Higalang Prinsipe Binhor! Ug usa ka higanting engkanto ang akong kaluha. Hinungdan nga gipalabay kini sa mga hari. Kun mao ka na, nasabtan na nako kung ngano nga gikasilagan sa mga hari ang akong inahan. Apan, dili tuyo sa imong inahan. Ang nahitabo kaniya higalang Prinsipe Binhor. Nalingla lang siya sa usa ka engkanto. Ug nagtuo siya nga ang imo kining amahan ang nakigdug sa kama. Hain karon ang akong kaluha, higalang aras. Oh, unsa karon? Oh. Kinsa na? Oh, bitago siya niya ng dakong punuan sa kahoy. Kinsa ka? Gawas niya! Wa ko mahadlok nimo. Gawas! Muhinay kog duol. Ayaw paglihok! Oh! Ah! Higanting! Higanting usaray! Usaray mata! Natagak ang mga prutas ko kung gikaw! Ayaw ko hilapti! Wa ko mahadlok nimo! Wa ko mahadlok nimo! Ako! Nahadlok ko nimo! Oh, nagkurog siya. Nahadlok kit siya. Tinuod ako. Isprekitik! Ayaw ko unsa! Butan man ko! Di ko mangilabot! Di man ko mangaway! Nahadlok ko! Oh. Higalang aras! Pasabta ko nini. Unsa ni siya? Unsa kini siya? Higalang aras. Higalang Prinsipe Binhor! Siya ang imong kaluha! Oh. Unsa? Siya ang imong kaluha! Nga gitaguan dinhi nila ni Baylan og Tarika! Unsa? Ako si Gonggong! Butan man ko! Amigo to! Gonggong? Oo! Ako si Gonggong! Ikaw? Binhor! Ako ang imong igsuon! Ako ang imong kaluha! Igsuon? Kaluha? O Gonggong, ako si Prinsipe Binhor. Kaluha ta. Igsuon? Kaluha? Pero, anong gamay mong ka? Isprikitik! Unya, amis, nindutog panit, nindutog nang, duhang mata, pero ako, kay dako, taas, ito mang balhibo, usaray mata. Puwerte ang imong pisikal. Apan, nindot og putli ang imong kasing-kasing. Oh, buutan man ko. Mahal na ko sila, Nana Baylan, og Nana Darika. Kaluoy nimo. Niara ka din sa lasang nagpuyo. Oh, kay mao man ni akong puyanan din eh. Dili man ko pwede makita sa mga tao. Kay patyon man kuno ko. Way mo patay nimo. Way mo pasipaan nimo. Ako isuon. Ako ang manalipod nimo. Yay! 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 Streaky Dick! Ah, tinuod! Ikaw manalipod na ako! Lipay kayo, Gonggong! Yay! Oh, ako kaluhag, Gonggong! Binhor, karon nga tiguang ug masakiton nako. Itugyan ko na kanimo ang pangatungdanan sa atong gingharian. Gikan karon, ikaw na ang hari ug ikaw na ang mangu dinhi sa atong gingharian. Amahang hari, isalig ko kanimo ang atong palasyo, ang atong gingharian, ang atong ginsakupan. Igsoon ko, aduna ko'y dili maayong balita nimo. O kinahanglan nga mangandam ka mo. Dunay umabot ka dakong katalagman. Og maigo kini nga atong dapit. Kabantay ka na. Pangandam ka mong tanan. Luwas ang imong aman. Labi na nga atong inan. Ug ang katawan. Igsoon ko. Daghan kay salamat sa tanan nimo pahimangno, sa tanang katalagman ug mga pagsulong sa mga kaaway. Kanunay mo akong gipahibawong daan aron makaandam kaming tanan nga dili maalaot. Naluwas kaming tanan tungod nimo. Ayaw kalimot nga usa ko kay kanto igsoon ko. Aduna ko'y gahom nga maiadto sa nagkalain-laing dapit, dimensyon, ug laing kalibutan, inungdan, nga masayod ako sa panghitabo sumabot, ug mao'y hinungdan, nga mapahimong nuan dayon tika. Daghang salamat. Dako kay kagtabang kanamo, igsuon ko. Dagol, sama sa gihapon. Di nila mong kutob. Ako na ang mulaho sa pagdani anang mga pagkaon. Hu, hu, hu. Matuman, Haring Binhor, Ragas. Sa dugay panahon nga ingon ini ang among kibuhat, waay kumasayod kung kinsa ang iyang dad-an og pagkaon niya. O sa dugay panahon nga nagserbisyo ko ninyo, gikan pa sa imong amang hari, hangtod na nimo Haring Binhor. Dili ko makatugot nga kutob lang ko sa pagkahineral. Gusto kong makatagamtam nga mahimong usa ka hari. Gubon ko ikaw, Haring Binhor Rakas. Kinahanglang mailog ko ang iyong gingharian. Ug mailog ko ang imong trono. Ug ako na ang mamahimong hari. Pamilya mo! Diila mo! Asa na ka, General Dagol? Ayaw na ka, pangutana! Ha! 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 Kinahanglang mahibaw ko kung usa ka ng imong anaon diha, Haring Binhor. Tinuod ba kining ako nahibaw-an gikan ni Aras, Baylan? Pasaylo ako, mahal nga Reyna, nga ako ning gitago nimo. Ninyo, sa mahal nga hari, tungod kay dili ko makadawat kay inyong ipapatay ang kaluha ni Prinsipe Benhur. Wa siya isa. O usa siya kabuutan nga linalang. O, usa siya kahikanting ikanto, apan dili siya dautan. O karon nga nahibaw na si Prinsipe bahin niya. Panahon na usab nga masayod ka mo. Maluoy mo. Ayaw ninyo hilabti si Gonggong. Mahal kaayo na mo siya. Mahal na mo ang higanting kaluhan ni Prinsipe Benhur. Sige, kaunog maayo, Gonggong. Para imo ka ng tanan. Om! Om! Lami kayo, Binor! Om! Salamat to! Salamat, igsoon ko! Igsoon? Oh. Oh? Dagol? Higante mo sa renta. Imong igsoon? Usa ka mananap? Mantas! Kadiyot lang, Dagol. Nasayop kasi yung pagtuo. Usa na sayop? Imo laming gilansisan. Gibuag mo ang katawhan. Giilan minimo. Akong pahibaon nila mo tao. Paminaw mo! Kini atong gitawon nga hari, usa ka mananap, usa ka mantas. Kanang higanting ni Tom og balhibo nga usaray mata, nga naa karon sa iyong tubangan, iya ka na igsoon. Ug mao di ay kana ang paghatda niya og pagkaon dinhi, sud sa dugayng panahon. Ila lang kitang gilad. Dili ka na tinuod. Wa ko manggilad ninyo. Dagol, hununga ka na imong kabuang. Kabuang? Naa na sa among atubangan ang kamatuoran nga usa mo kamangtas, mananap. Ug sa di madugay, imo kaming ilawog nilang mangtas mo igsoon. Gusto siya manghilom kamong tanan. Paminaw kamo. Panahon na nga masayod kamong tanan. Siya si Gonggong. Siya ang akong kaluha. Usar tuod siya kamangtas sa naon sa inyong pananaw. Apan putli ang iyang kasing-kasing. Inosente. Dili siya dautan sama sa inyong gituhuan. Pagbartuod niya na, siya ang mitabag kanako nga mahibaw sa mga umabot nga katalagman. Hinungdan nga makapangandam kita sa kanunay. Ug kanunay kitang giluwas sa mga katalagman. Dako siyang tabang natong tanan. Busa angay kitang magpasalamat kaniya. Ug dili kay ato siyang panghimarauton ug kalisangan. Gitubag na kamo sa balaang agila. Nihigalang aras. Mabuhi ang higante na akong kaluha! Mabuhi si Gonggong! Mabuhi! Mabuhi! Ang butan na bata, malipay magdulap. Ang butan nga bata, nilalay binangga. Yeah! Ug dinhi mga bata mga kasama na tapos kung aso ninyo ning simnaw na nga naguluhan. Higanti akong kaluha dinhi lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kini tanan dalit kanato sa Araben Drama. Oy, dili pa di atong writer ani ang ato ang gwapa si Miss Ingrid Bertodaso. Mao ni atong writer, ang atong director si Ate Martis Palba Arboris. Unya ang atong spinner si Kuya Joel Vince, ang manager sa Bien Aqua. Unya atong soundman ang tag-iya sa Bangis Sinaw, Singaw Pas Upaw. Di Bangis Sinaw dishwashing liquid. Oh, mao ni ang tag-iya si Kuya Ricky Bagis Garing. Ang ating audio editor daghan ni sila si Kuya Ariel Mangkao, si Kuya Randy Tayad ug si Kuya Lloyd Gabiana. Nya kini si Kuya Ariel mao ni tag-iya sa King Building and Rock Installation. Kung doon na mo yung mga problema sa ato building ninyo o kanang mga window glasses o kanang door glasses o unsa pa na diha, Tawagan ninyo ang King Building and Roof Installation nga daang may butang sa Naga, Babag Naga, Lapu-Lapu City. Kining tanan, dalit ka na to sa Arimen Drama! Malipay.